kami diri sa Tuble. Harvest kami sa Humay. Kusog Manturay. So kayong angyanan mga kabato. Palay. Paungan namin na paungan. Ay, lisa lang nagligid. Alis dan may bulldozer nga ligid. Okay, di gagi. Ano mo agi na. Tara lata sa basak. Ito padung. Dira sa kaligid eh. Pangkuan pambukid. Kung naibazad. Pambukid na gulong. Gulong ng palad. Dok. Tabang igunik this kan ini hamsak. Tabang igunik plaster na. Ito para blok kan ini makay nun. Alam nang dito. Pwede makan na itong iligid anak ito. Kana iligid dito. Na humana kuan ilis og pambukid nga gulong. Nakuha na pala pagkuha no nga natakil diri. Kana ray istriton. Atras pasar ba. Oke. Dito mau kuan. Bisa. Ya, ye. Rangga. Ayan mga kabalo. Kumandar na, dumagan. Tiap mga yan. Kiri mau na. Oh. Buong mo na. Oh ya, traktor na. Ayo. Nanti ka na ako mahulog dito. Sundalo sa ano, traktor. Puno na kuan kahit na.
Dito. Ito mga army, ito ng army. Kaya ayaw na tumuloy. Naglapok suod man tayo. Hirap ng ginana naman. Hey! Tulog! Hey, uno! Dos! Hey, uno, dos, tres! Hey! Malapit. Thank you, Lord. Akit na. Akit na mga yun, dinanana namin yun. Okay, kamot. Kinamot. Masig na treasure na sod. Halo. Sa unang bintawa na. Mara lagi. Butang sa mong Armalite. Di butang Armalite. Mo ni resulta sa kuan. Bukid. Ligid sa bukid nga puno man ni lapok. Lapok at bukid. Hindi po magtanaw no. Ano po di logi po sa tanaw eh. Eh, Nah, kondisi na bola sa tanaw. oh, reha nagtanawan ni do. Di ka kutura ko. Mo kadalibang tiro kinintaw na ko sa mulogit. Gawin ako turo gadi araw ka kutot. Mata lagi eh. Ang pikas po do, puno po pikas. Sikat sa vlogger ani. Natapang. Perting lisorangan. Hai Dani David. Naku, ano ni? Bulbulo ba? Dili kala. Jay. Lagi mai. Balhen. Kapo kirlaw badana maghulog ka sa lang no, bisnya law pilis law.
mo na. Hawakan natin. Murag. Ito itambak ni sila. Gilit. Iya ako na to. Basi ba na nagkuhan? Saan din nabali? Balik. Basi ba na nagkuhan do ba? Nabalik ko di Will. Pabor sa kuan, pabor sa so dire pasod. Pasod no. Di mapislat. Kaya man, gusto nito nga na. Wala na pagalir. Tingnan ako pag pinabaging lubungan nga. Na, okay na din sila. Sige, tuod mar. Kaya sa ba? Na-start na. Ito mo kita ko sa. Dili na pangtang dai. Maglis na po medere kay maghiwi naman eh. Instant. Sige, bitaw ko kira. Maglihok na. Hindi, kapit na. Sige, kapit na, kapit ako. Hapit na matangtangin. Tara ni Arya ba? Oh, na, go na. Yan na. Ninga nga na, ninga nga. Arya pundo. Okay. Ikwantog ligid, kulin sa. Tadi kwaje. Bansa dire be lubong instant. Libong. Bansa. Ay nahipo sa istan eh. Para mo gaway. Ito, nahipo sa istan. Ito diha. Tikwa ka, pang ka. Balik. Okay. Batubangin lang istan me. Ano nga? So ingan na niyo. Gige. Buhi buhi. Tuang. Gige. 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 Kapit na, pasang ka. Sige, pasang ka. Diri ka boy. Batok ka boy, akong magkana-anak. Ikaw durat eh. Bunale. Asa. Kasi mo na lang. Bagay may. Okay, diri ka boy. Tubang ta boy. Tiil ka. Kira ay di. Wahalag malupit ang tiil basta gamot di. Kantang na. Kapit na. Ginawa. Nawag din pen. Oh, sudah. Ha? Okay, ngayon tubig ya. Gige. Okay ah. Tang-tang. Mineral na boleh. Ito. Dito pa dong. Kita na. Ngayon panis mag-igit ng tag-pigiran. Digit. Kare. Balik na mana? Ay sana araw maarsa ring pikas. Ha? Ay sana tawre. Araw mo daw mo sa hangin ring pikas. Ayo. Maglisod. Hindi maglisod man ta madaan man eh. Okay. Ye. Ito na. Wop, kayo kay hangin ramdan. Ye, sampang tiga mai. Oops. Sud na. Wala. Agoy. Sakara. Yang kebagtok na niya. Mura na nasa sa katong. Ay, nasa sa katong. Itak-tak may, ikaw may. Ipabarog. Kuha gamay dagi dyan. Wala na. Barog, kiring kagari pa babaw. Alam na tak. Na. Ito ka na babaw. Arsahan insa idakdak. Sige. Tigas. Kita taningon di madaw. Dua na. Nagdua sila. Nagdua. Sasak betul. Nagdua sila. Oh. Tol, ito basak. Ito masak pa, matang-tang masak. Ah. Ada tengah sini guys. Aduh, dia sudah media. Grabing kalisod sa agyanan mga kabalot. Nagyagyan. Padulong sa among harbisan humay. Anihonon nga humay. Oni ang agyanan. Lami kayo mga kabalot. Ang agyanan sa among padung anihan. Bulot narag anihonon mga bulot. Anihonon.
Ang anihonon ara. Kalugsong masad. Karang mao. Tangan deh. Dari aja kuala. Basak. Ya, banget.